Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Hoybes, unsa man tarong pitsaha? 23. So, Nobyembre 23 na taron mga higala, no? So, kumusta naman mo? Nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Bino ato dahil nga timbayaon usab og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Padre Rama Ata, diri sa Sibulan, o atong station manager usab dito sa Acting Basay, si Brad Elmer Lugatiman. Kumusta naman mo din na sa kining Acting Basay. Okay. Nahala no, may mudto na kanatong tanan o nang hinaot kita nga ana ang kamong tanan sa Kapiskay panglawas. Abi no, ari kita sa atong Saint of the Day. Haboy no ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si San Columbano or Saint Columban. Abi no, usa kini si Saint Columban na tao na atong 543 hantod namatay na atong tuig 615. O niya, usa kini siya ka-Irish missionary. O niya, nag-mission sila dito sa European continent. And then, he traveled to France, no? Gitawag pa na og goal sa una. O niya, usa siya sa mga nakatukod og daghan kay mga monasteryo nga nahimong sentro sa relihiyon ug kultura. O niya, he preached about against Arianism. And of course, iyaha nga gitambagan ang pari tungod lagi sa iyahang licentious nga kinabuhi. Okay, no? So, padayon kita mga higal. Palog sa ko dahil. I-post na i-post. Okay, padayon ta mga higala. Gisipon may noong ko. Gisipon ra noong ta ani. Kuan man good, kini bang gaulan-ulan. Nya, kinaing apektuhan ta gamay. Yan ano. Abi no, hadi kita sa katong-katong atong kuan. Atong santo karon si San Columbano. Abi no, kini si San Columbano, usa kini siya ka-Irish missionary. Unya dito siya na-assign sa European continent. Unya, he traveled to France. Unya, usa siya sa mga naka-establish og mga monasteryo nga nahimo nga mga sentro sa religion ug sa kining kanang kultura. Okay. So, padayon ta. Sorry kay may gala. Sa maning sipon may noon ta. Okay. Are kita sa atong katekisis. Katekism na ito may higala. Are kita sa atong mga pangutana. Sa ito may higala ito ang topic. Nawala may noon. Okay, arita mga higala sa mga topic na to. Tara. Okay. So, unang pangutana. Kini, unsa man kini gitawag og superstition? Kini bang pagtuo-tuo ba? Mga pagtuo-tuo. Namatod pa ni Santo Tomas de Aquino,
ang superstition usa kini ka paagi nga diin nagkuan ka kana bitaw nagsimba ka dili sa Dios, kung dili nagsimba ka sa lahi nga binuhat other than God, no, ingon ni ana. So muna siya usa sa mga balantayan nato, no, isip mga Kristiyanos nga dili gyud kita makulog, no, ni ana bitaw mga buluhaton nga dili iya sa Dios. Ingon ni ana, no, kana bang aside sa atong pagtuo sa Ginoo, lahi ang atuang gituuhan. Ngani ana, no, muna yung gitawag nato si Santo Tomas de Aquino nagtudlo gyud kabahin ni ana, no, nga dili gyud kita magsimba sa lain nga mga gitawag natong pagtulunan. Ngani ana, no. No, okay, no, mana makingala, no. Unya ari kita sa atuang kining laing pangutana. Hapit naman gyud ang kuan Pasko. Unsa man ang atong isgut-isgutan karon kabahin sa Pasko. No, ang one of the earliest Christmas song is the 4th century kining Veni Redemptor Gentium. No, written by Saint Ambrose, Bishop of Milan. Ang meaning niini, come the Savior of the world. O niya, theological doctrine of incarnation in opposition to Arianism. Ganyan, no? So the question is, unsa man ang pinaka-earliest Christmas song? Ang pinaka-earliest Christmas song, mao katong gisulat ni Saint Ambrose, ang Bishop of Milan. Niya ang title, Veni Redemptor Gentium. Ang binisang kuan ni ana, ang meaning ni ana is come the Savior of the world. Okay, no, unya atong higot-hisgotan pod kabahin kining fireworks. No, kining exclusive pyrotechnic devices used for aesthetic and entertainment purposes dates back to the 7th century China. No, kini di ay fireworks used to accompany many festivities like Chinese New Year and the Mid-Autumn Festival. Improper use of fireworks may be dangerous both to the person operating them and to bystanders. They may start fire. So if somebody would somehow try to light fireworks, it should be done with utmost care to avoid accident. Ayan, no? Sa ito padili, magyun nato malikayan, may higala, no? Kinibitaw mga pabuto, mga fireworks panahon sa Pasko. So muna nga, kung mukuan na malaman kita og mga pabuto, kinahanglan nga, doon na kita utmost care para malikay kita sa aksidente. Okay, no, klaro. Unya, another kanang question. Kining kabahin sa church and liturgical use of Christmas carols. Kini bitong mga kanta ba sa panaygon, no? Actually, kining kanta sa panaygon, gigamit kini panahon sa liturgy. Kining mga Christmas carols, kuan kini siya, liturgical music. Gamito ni siya para sa mga pag-ampo. Pero tungod lagi sa kabaguhay sa panahon, usahay ang kining gitawag na tong liturgical music, kini bitang panaygon, usahay magamit na nato hinuon sa fundraising. No, muna ang uban, no, mamasko, mangayo og gamay nga kuan kining gitawag tong pinaskuhan. Pero okay ra na siya. Kaya ang meaning gyud sa Pasko, pagmaya man. So ingon ni ana, muna nga kining kabahin sa pamasko, wala ra ni siya problema. Although nga ang mga kanta sa daygon gihimo gyud unta ni para sa mga liturgy. Pero tungod kay gikinahanglan man gyud kay ang Pasko panahon man lagi sa kalipay, muna nga gialaw na lamang pod, no, nga kantahon ang mga kasa sa Pasko diha sa pagpanaygon ug pagpangayo ug pinaskuhan sa mga tao. Ingani ana. Okay? So mo kana siya.
no? Okay, nahala padayon ta sa uban pa natong mga topics, no? Ari kita sa mga pangutana, no? Kining hapit na ba karong Domingohang moabot, no? Kuan naman siguro tarong Domingong moabot kining gitawag nato og hapit na gyud ang Advent. So makapangutana kita unsa man pud kini di ang Advent, no? Adviento. Na bueno, kining Advento is a period in preparation for the Christmas celebration. No, sa ito pa muni ang panahon nga ang andamo nato ang atong kaugalingon sa pagsaulog nato sa Pasko. Muni siya gitawag og Adviento. A penitential season and season in preparation for the coming Christmas celebration. So muna nga sunod semana, no, magsugod na ta sa unang Domingo sa Adviento. So ang pangutana, no, unsa man gyoy angay natong andamon panahon sa Pasko, adto na nimo na timbang-timbangon panahon sa Adviento ug unsa imo mga plano kay in preparation man na. So muna nga kon pananlitan o plano mo mga Christmas party, muna na mga panahon na, no, nga inyo nang planuhon tanan. Unya dili na to kalimtan nga ang Advent season in preparation for Christmas Day kinahanglan nga dili gyud mawala, no, ang selebrasyon sa pagpasidungog sa pagkatao sa Ginoo. No, manay gitawag nato put Christ in your Christmas celebration. Kaya ang uban mura og nawala na, no, ang kahulugan sa Pasko di sa pagkatao ni Kristo diha sa ilaha mga Christmas celebration. Di gyud ang angay natong walaon. Kaya ang atong gisaulugan sa iyahang kasaulugan si Kristo man. So muna nga planuhon gyud maayo gikan sa penitential season panahon na hangtod nga matahon na gyud si Kristo sa Pitsa 24 sa tunga gabi. Okay? Hala, so balik-balikan na to ng mga topic sunod adlaw mga higala. Unsa tarong adlaw? Huwebes, ugma, Biyernes, no? Medyo busy-busy taron gamay, nangandam na ta. Kami diri sa iyong daghang kay imong gibang pangandam kay nagtukod man mi og mga side chapel. So medyo busy-busy gid mi gamay kay ang amo karong focus na diri sa pagtapos sa pagpaatop kining amo ang bagong kapilya tapad sa simbahan. Mo ni gitawag natong side chapel. So daghang salamat ug kumusta na higala? Dungganay gyapon kita og mga adlaw sa lain na po nga edisyon ng atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. Daghang salamat og maayong mudto, Pilipinas!